Gipatuman sa Criminal Investigation and Detection Group kon CIDG 7 ang warrant to search, seize and examine computer data sa mga ebidensya nga nakuha sa kapolisan ug LGU gikan sa gitumbok nga POGO hub sa lungsod sa Moalboal, lalawigan sa Sugbo. Anang report ni Alan Domingo. Gipatuman kagabi ang warrant to search, seize and examine computer data sa mga ebidensyang nakuha sa sulod sa usa ka resort sa sitio Kalingking, barangay sa Vedra, lungsod sa Moalboal. Di nasakpan usab ang 38 ka mga foreign nationals. Kini human gitugutan sa korte ang legal nga lakang sa CIDG Provincial Field Unit, ACG Raco 7, Moalboal Municipal Police Station ug uban pa mga unit sa PNP. Lakip nini ang mga laptop computers ug uban pa nga kahimanan apil na ang mga cellphones. Unang nadakpan ang mga langyaw sa kalapasan sa Republic Act 562 as amended by Republic Act 751 entitled Alien Registration Act of 1950. Dihang napakya sila sa pagpakita og mga dokumento. Apil sa ilang gisusi ang unom ka sakyanan nga gigamit sa mga nadakpan. Ang mga nasusi nga mga kahimanan gikirak na ipaubos sa forensic examination sa Regional Anti-Cybercrime Unit. Samtang hingpit nang napasaka ang kasong kalapasan sa Alien Registration Act of 1950 batok sa mga nadakpang langyaw. The possibility that they are victims of human trafficking cannot also be discounted. That is why ongoing pa ang atong investigation. As I've mentioned, naatay gamayng challenge there because there are 38. We have only one interpreter or translator. Nagpadayon usab ang pagpaningid sa kapolisan sa mga posibleng operasyon sa POGO sa nakaniang dapit sa Central Visayas, ilabi na sa Cebu. Walay sa request sa PNP nga nag-operate sa illegal nga kalihukan kadto mga nangapuhag na nga nalambigit dito sa Luzon o sa Lapu-Lapu City. We have indications nga katong kini sila were just mga splintered groups from that main group. And that is why ongoing paghapon ang atong pagkandak og operations in Cebu province pertaining to this kind of illegal activities because it is possible nga naapay laing grupo. Kauban si Clufer Lumayag, ako si Alan Domingo. Balitang Bisdak.